karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Oh, Sige. Og nahibaw na tingali ka kung unsay mahitabo kung mahibaw ang imong amahan, di ba? Nga imo unta kong luguson? Aw. Unsa man? Akong tawgan ng imong amahan? Og sultihan kung unsay gibuhat nimo nako gabi eh? Ha? Iyan? kamaogid ka? Aw, kay may utok man ko. Pero, kung imo gid kong hakiton, mahimo ta kang kupon sa pananaw sa imong amahan. Oh, Unsa man? Gusto ka? Nga mo pauli dayon ang imong amahan aron husayon ta? Kay kung gusto gid ka gubot, aw, ako siyang tawagan. Akong sultihan nga luguson at ako nimo gabi eh. oh. Panuway ka? Ta. Sibat lagi ka. Ay. Babae ko dahil kagupta nila ni Ed o Ian. Veronica Abadin. Kinsa man sad kaday. Unsa may tinuod nimong kalabutan sa kinabuhi ni Ian o Ed? Di mahimong magpadako sa kalakot. Kalmar kay sa Alexa. Buwaan ka sa ginako eh. Nganong ako man untang luguson si Alexa? Ngano man? Aray! Klik sakit! Boss, sakit, boss. Binoy! Naniid ka? Oy, wabos, oy. Ay, dire naman kung daan sa lunyo sa tanong pag-abot ni Mugon. Ay, wa may lingaw kay saon mingaw man. Ako gikuhaan og layang dahon ang mga tanong ni nang sidis. Panuway. Ay, pagsigig pa ng pito panuay, boso, oy. Ngilad, ba ko nung nagnaong ng mga panuay. Makalagot! Kana, okay na makalagot. Nag-express na ka na sa imuhang gibating kalagot, boss. Pero, unsa naman sa imong ikalagutan, boss? Ha? Makatago maya akong sikrito. Hilom niya, Binoy. Tinuod bitaw. Boss, ako taga-anon, ha? Si Ma'am Beautiful na sa ang may naghatag ni mong problema, no? Ang may mong kontra. Pinoy, unsa kaya kung buhaton aron mahanaw na siya sa mong kinabuhi ni Papa? Uy, hala. Bad mo na, boss. Ayaw na mga daotang huna-huna. Di man na maayo. Mudaghan ang imong bunog, ana. Oh, Kay ba man ko nga, ang imong ina-ina ang nagkulatan nimo? Kay nipakulatan man lang sab ka. maldita na mayan, ha? Aw, wala kay mahimsa na, boss. Imo naman na siyang mami. Kinala mo layas na siya, Binoy. Kung saan naging musukol manani mo? Pwes, hatagan ako siya konsumisyon. Na, imo na naggibuhat, oy. Pero ikaw man hinaw na konsumisyon. Natanawa ra ko ng naong nimo. Na nag-anam na pangunot. Sa? Pero nga kung pagsulti, Binoy, ha? Punamin ragon. Di ba nananay linya si mong agtang ay sige magkakasuko. Sa may gusto ni mo? Mukatawa ko ng bayhana? Ha? Nga musurok mong gidong akong dugo nga magtanaw na niya? Ang ano lagi mo surok man imo dugoan ng Ma'am Beautiful.
Tanawan ko na ako kabuutan na nagnaong niya, oh. Na, di lang na madaog-daog. Aw. Oh. Mamaginay papel sa mga ina-ina. Mga salbahis. Pero lahi man na si Alex Hagod. Guwapa siya. Nabatanon nga inaina og buutan. Bright pagyod. No? Mulaban juga ng bayhana, da, Binoy? Ay, misulti malang ko sa ko nakita, good bossing, oy. Ay, kalma lang. Kay, abi ni mo, no? Pildi lagi maglagot. Tabangi ra ko, Binoy. Oh, tabangi. Saan saman, boss? Tabangi ko nga mapalayas ka ng bayhana sa kinabuhi ni Papa. Unsa? Magkontrabida gyud ka, bossing. Binoy, hatagan ta kag daghang kwarta. Tabangi lang ko. Hatagi ko idea nga masuko si Papa na niya. Oy, unsa naman na huna-huna, abuso, oy. Bunog naman no, oy. Unsa bunog? Kana ba butang-butangan og sa ang mga ina-ina aron maglagot ang bana? O di ba? Butang-butangan og sa ang mga humagbos aron palayason sa amahan. Bunog na kay nang iksinahabos ay. Unsa man lagi akong buhaton? Kuan, kana bang reverse psychology ang gamita, boss? Unsa man na? Kuan god, panggaan ang imong ina-ina. Unya ko panggaon na sab kaniya aw magpinanggaay mong duha. Niyabag ka? Sao man na niya paglayas kung magpinanggaay ming duha? Aw kuan, tuod sa diay, no? Ah, basta. Pasudla sa bulsa ng imong ina-ina. Ila-ilahan nagmaayo. Ano ba mahibaw ka sa iyang weakness, boss? Ah, gusto. Oh, oo saman. May ideya nagkabusing? Oh, unsa man imong ideya busing iyan? Mahimong imong i-share? Oy, kalain ba? Ngano may katawa man kag pinataning, oy. Dauta na imong plano, no? Hala ka? Nakaunahuna ka nga pagsamantalahan ng imong ina-ina? Ah, paghilom, Binoy. Nahibaw na ko, Binoy. Nahibaw na ko unsaon nga babuang kanang bayana. Unsa? Imo hinuong adik-adik kag imong ina-ina? Himuon nimong adik? That's impossible. Waman gani ka makapainom o makahubog ana sa imong pagdaniya sa disco, han? Reverse psychology nga akong gamiton, Binoy. Unsa? Mahimog imong ihonghong na kumbusing. Dili. Gamay lang ang ideya, God. Dili. Bantay kang bayhana ako. Hala. Nasudlan man tingali daw tayong espiritu na si Busi iyan. Wala, oy. Nangisog pa man to niya. Kalit man lang may katawa. Kumusta naman mo niya? Okay lang. Wa ba magpabadlong si Ian ni mo? Wa mine? Ikaw, kumusta naman ka diha sa Manila? Okay lang. May meeting pa ko karong taon-taon. Kanya, mapaulit ako diha karong hapon. Sugatan ta ka sa airport, ha? Kung dili ka kapuyon. Kana iyan. Gamitan ang imong kagwapo. Dili madag haras ning bayhana. Wes, gamitan ko ni pina-playboy style. Asa man meron ha? Ah, gusto. Mga Miss Gawas. Adto mi mag-meeting. Kana.
Gwapo kayo. Kana. Nang series. Uy, mulakaw ka dong. Ah, Kagwapo gud ni mo ron. pero may magiging gwapo nang series. Mas mo gwapo ka kung magsigi kag pahiyom. Oh, mao ba? Kana yun ang iyan. Pahiyom yun. Kay kana kuno mga tao nga mapahiyom mo, no? Permi kuno nang magdapit og swerte dong. Mao ba nang? Tinuod lagi. Basta mapahiyomon. Makagaan man nas pagbati para sa uban. Ah, ayaw ka bala ka ng series. Di na ako magsapot-sapot karon. Tod, hain man si Alexa. Mingaw lagi. Nang lakaw man to dong. Gisugat ang imong amahan sa airport. Ah, mo pauli na si Papa, no? Oo, nahuman naman tingali iyang meetings Manila. Naunsa man to? Kalit magkagubang now? Kumusta mang imong meeting sa Manila? May good news o doon na sa bad news. Unaha ang good news. Nakuha ko ang usa ka dakong partner sa usa nato ka negosyo. Wow! May nuon! O kinahanglang mangandam ka. Kay manglakaw ta ugma. Kitang tulo si Ian. May luna tang paliton. Ha? At Tod, kumusta naman si Ian? Okay naman. Wa na magpabadlong nimo? Naay ginakmay, pero madara man siya kontrol. Salamat. Daan pagyud ko nga ikaw ang kasaligan ko sa akong anak. Oh, Binoy. Kumusta naman sab ang pagtratar ni Ian ninyo ni nang Sidis? Wa man na siya problema na mo, sir. Mayo. Sige. Tawagan ako sa Sidis. Ako ingnon nga magdungan ng tulos pagpaniudto uban ni Ian. Niya nas Papa. Unsa man kay pangsumbong ni Alexa niya? Dong iyan. Dong, nanawag ang imong amahan. Ayaw ko no paglakaw kay magdungan mog paniud tong tulo sa imong ina-ina. Ina man tong pahiyom ganiha, dong. Ganong nawa naman. Ha? Wa ka makauyon nga may pauli ng imong papa, dong iyan. Wa. Oh, dong iyan. Dong nagdumot kagihapon sa imong amahan? Siya lagi nakaingon nga namatay si Mama nang. Siya og ang iyang kabit nga si Veronica. Ug di na ako si mapasaylo siyang pagpatay sa kong inahan. Iyan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!